Lang, alis sa mundo ah. Alis sa mundo ah. Tagasaman mo. Mungkin doon. Dali lang. Sige, ni-exon mo? Sabi din mo. Ano pwede mo lang? Yung dia lang ko Ah, dia dapit? Dia ada yang dapit? Sige, di mo. Ikaw ya? Ha? Grade 4? Pagdako ni mo, siya mong gusto pagdako ni mo? Sundalo ka? Ikaw lang? Right, di po, salot na be, salot. Salot sa dito, sige na, salot be. Gusto nagtarong eskwela, ha? Ano kaya tag sa inyo? Lapis raman ni, panggamit sa school ba, ha? Ramdam mo ang saya. Nati Barba TV, ang pamilya kwela. Kanang 50 yun na pang balon-balon, ha? Pisbang, may pisbang. Laughter under the sun, content na swak. Nati Barba TV, kasama ka sa bawat kwento.